nakasuway na ba mo o nakakuan mo og mga chances diya sa inyong kinabuhi na mo gihangyo nya at least lang nga tagaan mo og chance, and then kanang gitaga kun ugali natagaan manggani mo unsa may inyong nga feeling nga natagaan mo sa mao nga chance. I think it would be a very happy news for you, no, nga makadawat ka ni ana nga mao nga chance nga mobalik na pud ka sa imuhang nga kuan, at least makonsider lang ang imuhang tinguha. I for one, during my seminary days, stricto kayo amo ang mga profesor during college seminary days nako. Stricto kayo ang mga profesor nako, and may they rest in peace. Kaya nangamatay naman ni sila, the good Monsignor Adel Abilia and Monsignor Rudy Villanueva. They are the pillars of our seminary, and silang duha grabe ang ilaha nga mga subject. Kang Monsignor Adel, philosophy, ang English kang Monsignor Rudy Villanueva. As much as possible during our college days, kinahanglan pasaron namo ang duha ka subject, philosophy and English. Mahagbong gani ka sa usa, pwede pa siguro kang mo retake ni sa mao nga exam ana nga subject. Kung mahagbong ka sa duha, goodbye seminary. Hagbong jud ka sa English, hagbong pud ka sa philosophy. Now, stricto mo gyud kay ni silang duha, lisod pud kayo pasaron ang ilang mga subject. Murag katunga siguro sa amo ang klase mahadlok, or kaming tanan mga hadlok yun may ani nilang duha. Kaysa gikaingon ko pa manghagbong yun silang duha. Inana sila ka strict silang duha. Karon, with all honesty lang sa inyo ha, hagbong yung kong philosophy, gikulbaan ko kay at the last, muin aron March pod, wa pa ko kibaw sa result sa English o Monsignor Rudy. Patay. Og hagbong kong philosophy, gahuwat na lang yung ko unsay resulta sa kuang English. Tuod man kay padung na lagi mi magbakasyon, nang impake. Ako naghuna-huna na gyud kog impake totally nga kinahanglan wa nay mabilin nga gamit nako sa seminaryo kay murag I was hopeless. And lo and behold, nakapasar ko sa English, hagbong lang ko sa philosophy. Kabalik pa sa the following year. O I was really thankful kay kanang makabalik pa day ko og seminaryo. Motoy ako ang college days ko to. Kay basta mahagbong sa duha, mahagbong kag minor subjects pwede ra. Pero og kining major subjects namo sa dito sa seminaryo, philosophy ug English, hagbong gani ka ana. Goodbye seminary gina. Pasar man taon kaluoy sa Ginoo. Pero you know, nag-challenge ba po to sa akua nga kinahanglan maningkamot yod. Otherwise, kung dili magmaningkamot, wala gyud mahitabo. Mao po itong mga panahon na po makigsunan ko ni Kristo nga I encounter the big letters C-H-A-N. Akong apelyido, Chan. Pero with that word, dunay mura bitaw kanang scramble of letters, Chan. Ang babaw, GE. That means og idugtong nato ang Chan ug GE, basahon nato as change. But on the other hand, that word also, Chan, doon na po'y CE ang ubos. Change and chance. In other words, makaigsunan ko din ni Kristo, mura bag nagtanaw ko sa kong kugalingon nga, ako ang manang apelyedo, pero maigo pug ko, tungod kay, there will always be some kind of change
And there is also some kind of chance. Or, I should say, a chance for a change. Makiksunan ko na ni Kristo nga nung gisulti ko ni kay tungod ako bitaw sa pagkuan na lang ginako ato sa seminary, murag nakaingon jud ko patay. Goodbye seminary nako ane. Ang akong apelyido pag yun mo'y murag kuyaw-kuyaw. Kaluoy sa Ginoo wala man. Napasar pag gihapon og ani ako sa inyong atubangan karon, pero mo lagi gihapon there is always a challenge for me. No, matag adlaw we got so many chances coming from the Lord. And there will always some kind of change also in us. And this is the Lenten season for all of us. Nga ang Lent or ang Kwarisma, nagtawag ka nato sa pag-usab sa tungbati nga batasan, ug ang Kwarisma usab pod naghatag ka nato og mga chances to amend our lives. From being not so good to a good person, for a better person, and the best person. Muna gihagit sa Ginoo dinhi kanato. Dili ba the last words sa mao nga kining ebanghelyo kanato karon naay tao nga nakakita nagkuan gid siya, nagtag-iya siya og kanang kahoyng igera ag daghuwat gid siya sa bunga niini. Naobserbahan niya nga way bunga, yang giingnan ang hardinero, putla kana kay nag-usik lamang kana sa yuta. Ang hardinero pud in taon miingon nga ayaw lang nyor, taga-isa ni siyang chance. Ayaw sa ipaputol. Kung ugali mamung kaning atuasa ning kunon ang yuta niini, tagaan og abono. Kung mubunga by next year, mas maayo. If not, then putlon tani. Ang Ginoo, kung tan-awon gyud nato sa kinatibukan, sa kinabuhi sa Ginoo, or ang person sa Ginoo, no? Katong giingon pa lang sa unang pagbasa nga siya mao siya, I am who am. Ako mao ako. Ang identity sa Ginoo sa pag-ingon niyang ako mao ang nagkanayon usab pod nga mga mensahe sa kining salmo. Ang Ginoo maayo og maluluyon. Ang Ginoo maayo og maluluyon. Therefore, kung kini ang Ginoo maayo og maluluyon, ang kinatibuk-an nga identity sa Ginoo maghatag gid siya og chances para kanato. Mag-usab pud siya para kanato. For the better, for the best alang kanato. Muna kung di man ganita mamunga, kuyaw-kuyaw na tani ana. Apan kung mamunga mangganita, mas malipay ang Ginoo ni ana. Ato lang pong paningkamutan nga sa tong kinabuhi, ang Ginoo wala man pud na mangingon nga first try pa nimo, hagbong gani ka, hagbong na ka for the rest of your life. No, God is not like that. God understands us. No, sabot yun ang Ginoo alang kanato. Nganong gitagaan man tanyag chances, kay tungod na higugma man siya, tungod kay maayo man siya. Nganong usbon man taniya, kay tungod gusto man siya nga the best yun ang yang mahatag dinhi kanato. Ug kita usab pod the best pod ang atong mahatag ngadto sa Ginoo. Allow me to use my surname, a chance for a change. And this is the lesson for us in this Lent ning Kwarisma, nining maong ebanghelyo kanato usab pud karon nga atong gisubay karong adlaw o karong Domingguha. Nga diha sa Ginoo makita nato nga naghatag siyang mga chances, higayon sa pag-usab, pag-amend sa atong kinabuhi, pag-usab sa ato ang mga bati nga batasan for the better and for the best.